So ani din adlaw day no isa ba kayo Iligan City day ko ani nagriban. Unya day na pressure ang ako ang pagkapiling gwapa aning adlaw oy. Kay lagi kasagsagan sa mo ang pagriban day no is nag-burn out og 3 ka oras please lang. Unya ra ba no naghumol nako sa arwan. Anyway, may adlaw di ay sa tuang tanan. Kani day mga panahon na day no is grabe ko kasayo ni adto ba. Kay lagi ang buhok manggod sa akong client ani day no is matarbaho kaayo. Mo na kailangan jud magsayo og trabaho ang piling gwapa ani no please lang. Og wala ra sa day mi nagluisod og tultol sa balay ni madam ani no. Kay lagi dali og sayon ra sad pud kaayo tultulon ang ilahang balay. Mo ni pag-abot na ako is nag-video sa ang piling gwapa oy. Kay lagi ba para di ko malata ni Daddy Im ani no nga negosyo day nako ni nga ako ang page ay nagreklamo na ra ba si Daddy Im sa kuha day. Kay halata ra daw kuno kayo day nga ako daw ning ginegosyo nga akong account. Unsa man kayang gusto nga i-content nako ani. Magsasayaw ko or magkanta-kanta ko nga mo koy talent anang dapita. Ay dada ambo sa lubot ni Daddy Im oy. Iyan na ra ba kung sige gitagan og violation. Marag paminaw ko day kaning account ako day is tiurok na sad ni oy please lang. Anyway, kani din buhok sa akong client day no is medyo naglisod ang piling gwapa ani. Kay lagi kapila siya nag-color sa iyang buhok ba. Unya kung tanaw na ninyo iyang buhok is grabe pa ka healthy. Pero ang tinuod bitaw ana day no grabe na siya kagabok o grabe na pud siya kadaot. Kay kung mag-color magud siya ang buhok day no is tagabulan sad ba. Kay lagi tagatubo daw siyang uban is iya daw pirmi kuluran. O di ba day piling gwapa kay sa tanan ng ako ang madam ani. Mao na ang iyang buhok ani is grabe ka rabirais. Dayon ang buhok mangod ni mama ni Deno is grabe kadaghan og color oy. Inaana lang nakanipis ang iyang buhok pero grabe na ko kadugay tinarbaho ana. Kay lagi akong gipaning kamutan jud ba nga nadyo kabag-uhan si ang buhok pag human ako riban. Kay lagi ang last riban mangod ani niya Deno is nabakjab ba. Mo lang sempre pabida man kay ang piling gwapa Deno mo nang paning kamutan jud nga manindot ang buhok oy. Kay di sa pugo palupig Deno di pugo mosugot nga mabakjab na pud ning buhok ni oy. Kay marag maluoy man sa pukong nanay ani. Kung pati ako magriban sa iyang buhok kung ako pa ning ibakjab please lang. Anyway day buutan day kay si nanay ug si tatay ani no. Kay lagi day ilaha jud kong gipasnack day ug ila akong sige gipakaon. Ay just me day marag naguba akong diet aning adlaw. Pero okay ra na no ang importante buhi pa ko ba ay charot. Anyway na din nag-PM na ko no nga magpatuli daw siya sa iyang buhok. Dayon iyang buhok is daot na daw kuno kayo kay lagi backjob daw kuno kayo sa nagriban ba. Mo to niya na ko sa iya nga mag-send siya picture kay lagi ako ang tan-awon. So sa pagtan-aw na ko siya ang buhok day no is grabe na jud punoon kadaot. Mo nang nauta na siya sa kuha day og pila daw kuno ang tulid nako sa iyang buhok. Mo to ni hatag kog amount day og pila ang ako ang tulid sa iyang buhok. Dayon niya na siya sa kuha nga sure ba daw kuno ko nga ako jud daw maayo ang iyang buhok. Dapat jud daw kuno nga maayo yang buhok og nindot daw kuno kayo ang resulta. O di ba day inana siya ka cool oy. Nagtuo siguro si madam sa kuha day nga Ginoo ko nga pwede na ko majiko nang iyang buhok nga munindot og balik. Muna pagkabalo nagali mo nga daot na inyong buhok no, ayo na mo pangita og nindot kay sa tanan nga result. Kumbaga ang result ana ayo iparihan ninyo sa virgin hair ba. Kay kabalo lang siguro ko muriban no, pero di ko kabalo mo magic og buhok please lang. Anyway, mao na din na ang before ug after sa buhok sa ko ang client. Inana nakasinaw iyang buhok no, pati buaya ana digyas oy. Anyway, dire ko mag-end no og mo ready ko i-share sa inyo. I'm Emerly and thank you for watching mo nang bye mo ay. Ano siya kanang apricot gikan sa gawas kanang prutas. Gitilaw, o titilaw na tila pa. Hala. Date, kaano ani? Dili, so pagay ko.